Mga igsuon, gitawag ko sa Ginoo aron ipasangyaw ang iyang pulong kaninyo. Bisan og dili ta kadugo, apan kita tanan mga anak sa Ginoo. Kung andam lang ta nga mudawat ug mutuo kaniya. Sa gamay pa ko, kabalo nako nga adunay Ginoo sa langit. Apan tungod sa kalinghod sa pangisip, kalibog, ug walay naggiya nako sa Biblia, nisalig ko sa sayop nga pagtuo. Oo, nagluhod-luhod ko sa mga imahen, mga rebulto, mga idols, apan matag adlaw, nangayo ko sa Ginoo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran, nakaplagan nako diha sa Biblia. Mga igsuon, si Jesus gipadala sa Ginoo aron maluwasta sa atong mga sala. Kung mudawat ta og mutuong nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas, bisan og dili ta pirmi mo simba. Kung sa atong kasing-kasing ug huna-huna, sinsero ta nangayo og giya. Ang Ginoo motubag, dito nako nakaila kang Jesus, nailhan nako ang iyang tuyo nganong natawo siya sa kalibutan ug nganong gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato. Mga igsuon, si Jesus gipadala sa Ginoo aron maluwasta sa atong mga sala. Kung mudawat ta ug mutuo nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas. Bisan og dili ta pirmi mo simba kung sa atong kasing-kasing ug huna-huna, sinsero ta nangayo og giya ang Ginoo motubag. Giablihan niya ang akong panghuna-huna ug nakasabot ko sa iyang pulong. Usa ka adlaw, samtang nagtutok ko sa larawan ni Mother Mary, nilutaw ang hitsura sa usa ka tawo. Taas og kulot ang buhok, taas og kilay, puti sama sa panganod, nawong sa lalaki nga nagtan-aw kanako. Dito na ako na-realize, usat, si Jesus mismo nakadungog sa akong pagpangita kaniya, ug siya mismo mipakita sa ako. Pagbasa nako sa Ebanghelyo ni Mark, Matthew, Luke ug John, dito na ako mas nailhan ang tinuod nga Jesus. Ang iyang mga milagro, ang iyang pagtulunan, ug ang iyang gahom batok sa mga dautang espirito. Nailapod nako ang kinabuhi ni Paul ug ang mga apostoles nga gihatagan og gahom aron ipakita nga sila tinud-anay nga gipadala sa Ginoo. Mga igsuon, dugay ko na minaw sa Ginoo ani. Niingon ko pa kaniya, Lord, naa naman ang imong Biblia. Kung dili gani sila mubasa, mutuo pa kaha sila nako? Apan akong nasabtan, dili nako buluhaton ang pagpatuon ninyo. Ako lang buluhaton mao ang pagpaambit sa akong testimony. Ug kung matandog ang inyong kasing-kasing, ayaw ninyo kinibaliwala. Pag hinulsuldayon sa inyong mga sala, pangayo o giya sa Ginoo. Ug dawata si Jesus, siya ra gyud ang atong Ginoo ug manluluwas.